Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglawom, himayaw na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. O ipaabot ang inyong mga mahigugmaong panimaya. Dinilang sa Panimaya sa kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Yes, welcome back. Lovely, good morning. Lovely. Good morning, Good. sama sa tanan. Happy New Year. Love, pwede mga Happy regards New sa Year. hair, love. Ang sandal, ang sandal. Oh, pwedeng taas. Okay. Well, karon nga week nakatagamtam jud ta og grabe nga pag-ulan-ulan no gikan atong Pagsulay ate. Yes, Yes, gikan so ng murag- Sunday, I guess. Grabe Sunday. ang ulan. May gani Ay, nakaabot. LPA karon. So, Oo. nang grabe ang So I hope ulan-ulan. nga mag-careful ta, exactly. mag-amping ta kanunay kay tungod
aning panahon. Low pressure ata ni? Or Yes, yes. natay LPA. kaming typhoon, I guess. So, Ay, wala pa lang siya Wakoy na-develop. tanaw-tanaw. Soon, Wakoy tagon tanaw. siya. Soon, tagon siya bagyong Amang. amang. Ang Oo. sunod kay Biman, bungol. Ikaw bitaw da, joke ra to. Joke natin yun. May gani si Daryl kay nakalahos gikan sa balingasan. Wow. Kulbahan ka ko kay Puto. Ang tulay ba ni Sag ang kandi sa pagian? Wow. Yan, So, ano sa nami- Nagbaklay ka? naglatay-latay ang lugar kada. Dili na ruta dito nga layo pa kayo. Nga Muna mo mo tuyok take ang Yes, one kaya way ra naguba pa ka yun. to sa Bagyong Senya. Okay, that is why mga kagalaan gina-encourage nato mong tanan nga mag-pray gyud ta and naatay mga Monday, Wednesdays and Fridays nga program diri sa Hope Channel. Let's Pray Cagayan de Oro, and we would like to invite you all nga naagyo tay mga pag-ampo nga buhaton anong safety itang tanan. And because we want to make you happy, mag-Bible trivia na sad ta. Okay. Okay, let's have the first Daga na ba naka question. Na ay nag-claim sa ilaang t-shirt. First question. Oh, love, imuan ng turn. Okay, first Bible trivia. A very old woman laughed when she was told she would give birth to a child. Who Okay. was she? Lisod gyapon Oh. ka. So ang edad ato niya Lisod. 90 man 90. siguro. 90. Oh. Then giingnan siya nga oh tawag Dili na ko sure. dayon mo Basta kay oh, sa 90. number 0916 5574777 and also to your smart subscribers pwede gihapon na mo tawag inana nga number. So kinsa man tong giingnan siya nga ikaw maburos pero nakakatawa siya kayo Okay. sa unang 90 Ato gabagoon lang istoryano na. niya. O nya, Patubak love, na. kung tawag na sila, ato na Yes. istoryahan. Pero love, asa man sila muani, just in case. Yes, mga Makadaog kaigsunan, sila. among we ask for apology katong time nga during the Thanksgiving program, wala na mo nahatag ang katong nanganhi, wala na mo nahatag ang DVD, but now present na siya karon. Wow. So Yes. kung makadalikyat mo diri sa atong South Philippine Union Conference located sa Hope Channel, located sa 3rd floor of South Philippine Union Conference, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. So andam kami nga among ihatag pag-usab sa inyo ha. Og uban pod sa katong mga nakadaog sa Bible Trivia, among pakapinan ka na og DVD ni Monica Fernandez. Yes, mga kapaglaom, ipaabot ang inyong mahigugmaong panimbaya. Text o tawag nga makita sa atong mga screen. If you have friends abroad, pwede po nato sila makakuyog atong pahibalo sa nilang streaming link, live streaming link na makita sa atong screens karon para sila makiguban ka nato. Sabbath day is always a joy, and we would like to join you as we praise, rejoice, and give God our glory. Join us here in Panimbayas sa Kabuntagon as we give hope. Yes, before my line na ay naatay caller. Wow, sige. Yes, amo sana mo ning i-entertain ang Kasi amo dili ang caller. unlimited ba? Update, Yes. update kayo ni sila basta na-ipin Hello, good morning. Hello? Yes, good morning. Yes, good morning, ma'am. May I know who's the caller, please? Yes, good morning, Ma'am Charm. Iselne. Giselle. Good morning. Yes, ma'am. Okay, unsay atong answer sa So- question nato? Who was that old woman who laughed when she was told she was going to give birth? Elizabeth. Ha? Elizabeth. Isabel? What's the answer, please? Ayaw sa, paspas kayo yung director na to. Relax. Unsay answer ni mo, ma'am? Sara po. Tanawa lagi nagtanaw lagi sa screen. Kung wala Dili, gi-play. at least dahil Okay. possible At so nga least nagtanaw nagtanaw gyud siya. siya. Nagsubaybay. Mo lagi katanaw jud ka, ma'am. Abi na kong natulog pa mo'y pagmata. Congratulations. Congratulations, ma'am. Thank you. Leia will talk to you. You know where to claim your prize, ma'am. Thank you for calling. Yes, so aside sa mong Bible trivia sa kanunay amo gihapon ipasunayag ang mga langitnon nga mga alawiton og musika diri sa ato ang harana sa kabuntagon kauban nato ang Advent Echoes from Bagong Taas ug atong inila nga saxophonist from Davao City si Derek's Blue. Yes, mga kapaglaom, atang mo pirmi sa atong Bible trivia kay aron aduna mo'y mga madawat nga mga shirt. Ang Biblia, unsa ni siya ka-importante ug nganong mutuot ani ug asa pud ni gikan nga ngalan kining word nga Biblia. Ato nang sayron unya kauban ni Pastor Porfirio Lagunday Jr. sa Good Morning, Pastor. Busa, duyugi kami sa panibagong Sabado nga puno sa paglaom. Do join us as we celebrate Sabbath today. Dinhilang sa inyong kapaglaom sa matag adlong Sabado. Kini ang Panimbayas sa Kabuntagon. Panimbayas